matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, petsa 1 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki na aktuhang na maligya og droga nadakpan. Pipila ka pamilya sa Barangay Tambakan misugat sa bag-ong tuig nga walay panimalay human masunog. Mga pulis sa Iligan nakakuha og taas nga rating sa 2024 Mindanao Survey. 12 na ang biktima sa firecracker-related injuries sa Northern Mindanao. Sa kauluhan, Malacañang gipagawas na ang kopya sa 22 kapahinang video message ni Presidente Bongbong Marcos. Digitization sa DepEd madiskaril gumikan sa pagtapya sa budget. Kaso sa stroke, heart attack o asma midaghan. Balita sa gawas sa nasod mga eksperto sa Israel. Gidudahan ang abilidad sa AI nga makapasabot og medical data. Balita sa kinabuhing Kristiyanon, mga Kristiyanon sa Indonesia gibawalan nga magpahigayon og choir practice. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang buktong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop sa mga pulis ang usa ka lalaki nga naaktuhan nga gapamaligya nini og gituoang droga. Ang suspect residente sa Purok 5 sa Barangay Tibanga, sakop ning Dakbayan Siligan. Diin dito usab nahitabo ang iyang transaksyon sa iyang parokyano sa nakalabayng gabi. Nakaikyas ang katransaksyon ini. Nakuhaan ang suspect og unom ka gagmayng sachet sa gituang shabu. Giangkon sa suspect ang nakuhang droga. Sumala pa niya na maligya siya og droga tungod kay wala siya trabaho. Ana karon ang suspect sa Police Station 5 diin gihikay na ang kaso batok ngadto kaniya. Nining adlaw sa bagong tuig nawad-an og panimalay human miulbo ang dako nga sunog sa Purok 10 Barangay Tambakan. Diin 15 ka panimalay ang nahimong total damage og 24 ka pamilya ang naapektuhan. Ang maong insidente nahitabo samtang gakaduol ang pagtagbo sa bagong tuig. Hinungdan nga daghang mga residente ang nawagtangan og pinuy-anan og gakinahanglan karon og tabang alang sa ilang panginahanglanon. Ang mga naapektuhan nga pamilya temporaryong nga gipahimutang sa modular tents nga giinstalar sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sunod nga ipang-apod-apod ang hygiene kits, kitchen kits og food packs aron masiguro nga adunay igong suporta alang sa samtang sila nagatubang sa naasoing krisis. Nagpadayon usab ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection aron matino ang hinungdan sa maong sunog. Ang lokal nga kagamhanan nagpahimangno sa publiko nga mag-amping og magmatngon aron malikayan ang susamang insidente. Padayon nga nakatagamtam ang Iligan City Police Office og taas nga level sa public trust, safety og security sumala pa sa trust
Respect Safety and Security survey nga gihimo sa Mindanao Development Authority nga aduna kini kalabutan sa serbisyo sa mga pulis na matikdan nga nagkataas ang trust rating sa mga pulis sa Iligan gikan sa unang quarter sa 2024 hangtod sa katapusang quarter ning tuiga. Pinakataas usab nga rating niini ang fourth quarter kumpara sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin ug Bukidnon. Base usab sa survey, dako ang pag-uswag sa rating sa Iligan sa rights-based nga pagpamulis o respect ratings. Pinakataas usab og rating ang Iligan sa fourth quarter sa safety ratings kumpara sa ubang syudad o probinsya sa Region 10. Halos managsama ang taas usab nga rating sa Iligan ug Camiguin sa security. Ang Minda usa ka ahensya sa gobyerno nga responsable sa pagpromote o pag-implementar sa mga programa o proyektong magpauswag sa pulo sa Mindanao. Misaka pa sa 12 ka mga tao ang biktima sa paboto samtang gipaabot pa ang gipaabot pa ang pagsaulog sa bag-ong tuig sa Northern Mindanao. Kini human gikumpirma ni Jasper Kent Ola sa Departamento sa Panglawas Region 10 Regional Epidemiology Surveillance and Disaster Response Unit nga nakatutok ang maong kasaulugan. Siya miingon nga maoy nadugang sa unang siyam ang duha ka pulos minor de edad nga taga Bukidnon. Sumala pa ni Ola nga 11 sa mga nabutan, siyam niini ang pulos mga minor de edad nga nagamit og gidili ng daan nga mga paboto. Hinuon, walay seryoso nga nabutan sa maong klase sa mga paboto. Sa pagkutlo usab ni nga balita, dugang minor de edad ang nadala sa ospital tungod kay nabutan sa paboto ang iyang tiil nga maoy nagtungtong sa ika-12 nga ihap. Hisayrang unang nabutan kon nagbaton og upat ka nabutan ang Misamis Occidental, duha sa Lanao del Norte, duha sa Cagayan de Oro City ug usa dinhi sa Iligan City. O karon sa balita sa kauluhan, gipagawas na sa Malacañang ang video message ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung asa gipakita nini ang appropriation sa balaunong nasudnong budget nga givito nakalatid sa General Comment sa veto message sa Presidente ang kinahanglan nga masiguro nga mapatuman ang fiscal discipline luyo sa target nga makabot ang agenda for prosperity. Sa bahin sa direct veto sa Presidente, gitumbok nini ang pipila ka items of appropriations nga sumala pa niya dili consistent sa program activities sa kagamhanan o wala nahiuyon sa 8-point agenda sa Marcos administration. Lakip na nini ang kapin sa 26 bilyones pesos nga programa og proyekto sa DPWH ingon man ang unprogram appropriations nga anaa sa kapin 168 bilyones pesos bot ipasabot deleted na ang naasong kantidad sa DPWH hinungdan nga miubos usab ang budget sa ahensya. Gipailalom usab sa conditional implementation ang pipila ka mga programa nga adunay kalabutan sa paghatag og ayuda sama sa AKAP program og ayuda sa kapos ang kita. Buot ipasabot ang implementasyon sa programa ang pagkahimuon sa pamaagi sa palisya o guidelines nga outline sa DSWD, NIDA og DOLE. Kagahapon gipalig-on ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 2025 nga national budget. Gipati na usab ni pangandaman nga ang nabito nga 194 bilyones pesos mao ang mga programang dili na hilakip sa prioridad sa administrasyon. Nabalaka ang usa ka grupo sa mga magtutudlo nga madiskarel ang digitization sa sektor sa edukasyon gumikan usab sa gihimong pagtapya sa Kongreso og 12 bilyones pesos nga pondo sa Department of Education. Sumala pa kang Binjo Basas sa chairperson sa Teachers Dignity Coalition, dugay nang gipanghandoy sa sektor sa edukasyon nga mamahimong computerize og digitize apan tungod sa kakulangon sa budget siguro
sigurado nga maglisod sumala pa niyang mapatuman kini sa pagkakaron. Gipamugos pa niya nga ang tulungaan sa nasod ang angayan na nga aduna internet connectivity samtang ang mga magtutudlo o mga magtutunga ang angay na nga adunay kapasidad nga mogamit og modernong teknolohiya. Gibarugan usab niini nga obligasyon sa kagamahanan nga maglatid og teknolohiya nga gikinahanglan sa mga tulungaan. Dismayado usab si Basas nga pulos pasalig lamang ang gobyerno ang kinahanglan sa sektor sa edukasyon, ang digitization o computerization program. Kinatibuk ang sistema apan dili usab mapakita nini ang budget nga gihatag alang sa DepEd. Mahinumduman nga gitapyasan sa Kongreso ang 2025 nga budget sa DepEd og 12 bilyones pesos. Lakip na ang 10 bilyones pesos alang sa computerization program nini. Una na usab nga nagpahayag sa kadismaya si Education Secretary Sani Angara sa naasoing desisyon o gagikaingon nga ang naasoing budget cut ang makababag sa mga magtutudlo o mga magtutunga sa pag-access sa online learning o bagong education technology. Hugot nga gitutukan karon sa Departamento sa Panglawas ang mga acute complications sa non-communicable diseases sama sa stroke, acute coronary syndrome o bronchial asthma. Human nga nakarecord og pagtaas mga kaso niini dala usab sa sunod-sunod nga pagpangandam og selebrasyon karong holiday season. Sa datos sa Departamento sa Panglawas adunay 103 ka mga kaso sa stroke sa nasod gikan sa Disyembre 22 ngadto sa 30 sa 8 ka ospital sa nasod nga nagsilbing sentinel sites gikan sa 12 ka mga kaso sa stroke niadtong Disyembre 23. Misaka kini sa 103 hangtod niadtong Disyembre 30. Duha sa naasoing ihap ang namatay. Sumala pa sa DOH, natala nila ang pinakadaghang ihap nga na-stroke nga pasyente sa edad nga 45 ngadto sa 64 anyos. Samtang gikan usab sa duha ka kaso niadtong Disyembre 22, misaka sa 62 ang acute coronary syndrome nga pasyente gikan sa sentinel sites sa hangtod sa Disyembre 30 lakip na usab nga ang usa nga namatay. Kasagaran niini ana sa edad nga 55 ngadto sa 74 ang panuigon sa mga pasyenteng naigo sa ACS. Ang ACS mao ang pipila ka kondisyon nga naglambigit sa kalit nga pag-usab sa daloy sa dugo sa kasing-kasing. Kauban sa mga kondisyon niini mao ang pag-atake sa kasing-kasing. Sa kaso usab sa bronchoasthma nga nakuha gikan sa aso sa mga pabuto gikan sa unom ka kaso niadto Disyembre 22, misaka kini sa 63 pag-abot sa Disyembre 30 nga mga bata gikan sa 0 ngadto sa 9 ka tuig ang panuhigon. Ang kasagarang nahimong pasyente sa bronchial asthma. Hugot nga gapahimangno ang Departamento sa Panglawas ngadto sa publiko nga ampingan ang kahimsog sa Panglawas ug hatagan sa kamahinungdanon sa pagatiman sa kasing-kasing o sa baga. Tambag sa Departamento sa Panglawas nga angayan nga mag-ehersisyo kada adlaw, likayan ang pagkaon sa tambok, tamis o sobrang aparat, ingon man ang sobrang nga pag-inom o ilimno makahubog o vino. Angay usab nga likayan ang mga aso kaayo nga lugar, ilabi na sa pulbura og pabuto, siguroong adunay insaktong tambal o maintenance medicine. O karon sa balita sa gawa sa nasod tungod sa pagkusog sa AI technology, ilabi na sa medical field, adunay mga eksperto diin naghimo og mga AI model aron nga mapasabot o i-interpret ang mga komplikado nga mga medical data. Apan kini gidudahan sa mga eksperto sa Israel tungod kay gikinahanglan gayod nga sakto og adunay taas nga kahibalo sa pagpasabot sa mga medical data sama sa pagtagna sa sakit sa pasyente, pagkahibalo sa medical history o pagtudlo ngadto sa mga medical student
Kini nga pagtuon gilusad human nga ang mga kasamtangang AI model makahatag lamang og 9 ngadto sa 11% nga accuracy findings apan ang ChatGPT-4 model lang ang adunay accuracy findings nga 60%. Tungod dinhi gipahibalo sa mga eksperto sa nasod sa Israel nga ang paggamit sa AI ngadto sa medical field nagkinahanglan pa og taas nga trabahonon aron nga makatabang usab sa mga doktor o mga pasyente sa umaabot nga panahon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibawal sa usa ka baryo sa nasod sa Indonesia ang mga Kristohanon nga magpahigayon og choir practice. Depensa sa nasoding katawhan nga ang pagwali nila sa mga Kristohanon pagpasidaan lamang aron nga protektahan sila batok sa mga katawhan nga mobato og mga Kristohanon. Apan sumala pa sa mga Kristohanon nga wala sila intensyon nga makigbatok sa laing relihiyon apan makapadayon lamang sa pagpangandam sa ilahang panagtigom. O karon sa kahimtang banabanan sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makapiktar sa Visayas ug hinguman sa Mindanao, Palawan. Shear line ang makapiktar sa Northern ug Central Luzon. Northeast monsoon ang makapiktar sa Northern Luzon ug ubang bahin sa nasod. Ang Visayas, Caraga, Davao Region, Palawan, Romblon, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Metro Manila, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Quirino, Apayao, Aurora, Bulacan, Marinduque, Oriental, Mindoro, Camarines Norte, Camarines Sur, Batanes, Ilocos Region o ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Nueva Vizcaya, ubang bahin sa Luzon o ubang bahin sa Mindanao ang makatagamtam og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa mga pagulan-ulan, epekto sa Intertropical Convergence Zone, shear line o hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:21 ug mosahop unya sa alas 5:38 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nunibi. Magpasalamat ug mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.